sala. Wala nilaing Diyos sama kanimo. Ikaw, O Diyos, gamhanan nga naghatag sa sugo. Kahong alabaw sa tanan, ikaw ang sinugdanan, ug ikaw ang katapusan. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw naghahatag kanamo sa kapasiluan sa sala. Wala nilaing Diyos sama kanimo. Magpaabot magantos hangtod sa pagbalik mo. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw naghahatag kanamo sa kapasiluan sa sala. Wala nilaing Diyos sama kanimo. Wala nilaing Diyos sama kanimo. Wala nilaing Diyos sama kanimo. Dalaygon ng Dios labaw sa tanan niining atak na sa kahigayonan usab sa kinabuhing atong naangkon. Maayong panglawas nga atong nasinati ug ang nagkadaiyang panalangin nga nagasustento kanato sa matag adlaw. Kaluwasan sa katalagman sa kakugmat hatod sa pandemya ug nga ginahatag nato ang atong makanunayon nga paghimaya sa atong Ginoo. Ang atong mga pagyukbo sa tigpasiugda niini nga programa karon atong ginapasalamatan o atong mga pagdaig ngadto kanila ang tanang mga paghago nga gihimo aron kini nga katuyuan madangat. Mga pagpasalamat usab sa tagdumalahan sa Central Philippine Union Conference atong presidente si Pastor Agapito Catani, Pastor Eliezer Barliso ang atong executive secretary o si Sir Ginito Zuniga ang atong treasurer sa atong Union Conference. Ang tagdumalahan usab sa Departamento sa Komunikasyon sa CPUC nga nagapadayon sa pagpasiugdan ini nga mga tulumanon, mga magbubuhat nga nagapaluyo sa teknolohiya sa Hope Channel sa Central Philippines. Daghang salamat ninyong tanan, mga pangulo sa mga administrator sa 7 ka mga conferences ug missions sakop sa Central Philippine Union Conference. Uban sa mga kaigsuonan nga tabang sa pagpaluyo niini nga buluhaton ug ang mga kaigsuonan nga nagapakigbahin maabot sa atong Sibya ug mga nagapakiguban usab kanato mga kaigalaan nga adunay kahigayonan sa pagpaminaw. Ang among mga pagtahod ug pagpasalamat ginapadangat di kaninyo ug ang makagagahom nga Dios magapanalangin kaninyong tanan. Ningtak na ato sa ginapasalamatan ang nagatabang kanato sa paghimo niini nga tulumanon dinhi sa East Visayan Conference ang atong Communication Director si Pastor Jonathan Moralia. Atong ginapasalamatan iya mapaghago alang sa pagmugna niini o pag-facilitate niini nga atong programa makatampo kita diha sa
pagpadayag sa katuyuan sa mensahe sa Dios ngadto sa atong mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Mag-ampo kita, labing gamahanan nga Dios na nag-iya sa tanang butang, magbubuhat sa tibok universo. Wala kami igo nga pulong, nga tukma sa paghubit, sa pagpadayag, unsa ikaw kadako, o nga kulang kami sa katakos sa paglitok og mga pulong, paghulagway, unsa ang imong kinatibukan, apan imong ginapasabot kanamo nga bisan pa sa among pagkagamay, sa among kakulangan, sa among pagkadili takos, sa gihapon imo kaming gihigugma. O kini nga gugma balaanon sa kinaiya, matinud-anon sa katuyuan, matarong o hinangpunon, maoy nagahatag kanamo sa paglaom nga ikaw nagahimo kanamo nga mapuslanon diha sa imong langitnong kabubuton. Busa inubanan sa pagtuo nga imong gihatag kanamo, kami nagahandom nga kining simple, yano, kabus ug ubos nga katakos imong pakigubanan aron ang kalampusan, kadaogan niini nga bulaton muhatod og himaya sa mahal mong ngalan. Panalangini ang mensahe nga ipasabot sa kahanginan pinaagi sa presente nga teknolohiya, nga kini makahatag og kaayuhan, dugang lamdag alang sa among mga pagpakigbahin sa buluhaton, sa pagsilong usab sa imong pagkamatarong, og imong ngalan among mahimaya sa among taliwala, kay amo kining ginapangayo sa matamis nga ngalan ni Kristo Jesus nga among manunubos. Amen. Ang atong paghisgot karong taknaa, gikapahaluna sa pulong sa tong Ginoo sa iyang pagpakiginabi sa iyang mga tinun-an. Ang Mateo 24 nga kapitulo nagapadayag kanato nga si Hesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an og ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Atong tan-awon sa makadiyot, nganong ilang gikatudlo kini ngadto sa ilang Ginoo ang mga bahin sa templo sa pagpadayag unsa kanindot ang hulagway sa ilang gikapasigarbo nga templo sa ilang kaadlawan. Kung atong mabasa ang Desire of Ages 576 nagkanayon. The temple has been long the pride and glory of the Jewish nation. The temple attracted all eyes. Its stately grandeur, it towered above all else. So kini nga mga paghulagway mga kaigsunan, nagapadayag nga ang hulagway sa templo sa mga Hudiyo niya ng panahon na ilang gikapasigarbo tungod sa pagkaanindot niini. O nga kini nagahatod kanila sa mapasigarbohon nga huna-huna sa ilang pagtuo o pagpadayag sa ilang mga naan nila may tungod sa ilang pagpangalagad. Apan kanila atong Ginoo mitubag nag-ingon, nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato, nga pinatong, nga dili pagatumpagon. Unya, sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo. Giduol siya sa mga tinun-an, nga sila ra, nga nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi o sa pagkatapos sa kapanahonan. Kanus aman kini mahitabo, posible mga kaigsunan ang ilang pangutana kanus sa mahitabo kining pagkatumpag sa templo. Unya ila kining gikasumpay diha sa ilhanan sa pag-anhi ug ang pagkatapos kapanahonan. Ug kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay gapay sa laag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha diha sa akong ngalan, nga nag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ug makadungog kamo, mga gubat ug mga dungog-dungog,
mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. Ang hulagway sa ginapadayag sa Ginoo, mga kaigsunan, mga kaigalaan, igo lamang sa paghubit sa mga butang mahitabo, pero dili pa na mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod, o ang gingharian batok sa gingharian, o mahitabo nga ang mga gutom, o mga linog sa nagkaliing-laing mga dapit. Kining tanan, maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Unya, nagpadayon ang Ginoo, ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan, og ipapatay kamo nila, o pagadumtan kamo sa tanang kanasuran, tungod sa akong ngalan. Ang Ginoo mihatag og pasidaan mahitungod sa kahimtang sa umalabot. Tubag sa mapangutan-ong hunahuna kanusa man kini mahitabo, ug unsa ang ihlanan sa imong pag-anhi ug ang katapusan sa kapanahonan. Gihatag ni Ginoong Hesus ang iyang pasidaan sa panalipod, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Pasidaan mahitungod sa malimbongon nga mga pagpanudlo sa kahulian nga mga panahon. Kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan nga nag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ug unya gitug-an ang mga panghitabo sa umalabot. Luyo sa dagkong hagit sa unahan, ang Dios nagahulagway sa mga panghitabo nga adnagay nahanglan og kalig-on tingali sa pagtuo usab ngadto kaniya, ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo, og magabudhiay og magadumtanay ang usag-usa, og mutungha ang daghang mga mini nga propeta, og pagapahisalaagon ang daghan, og sa musanay man og kay musanay man ang kadautan. Musanay ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mao kani kahimtang nga atong makita og masaksihan sa ato mismong mga kaadlawan, mga kaigsuonan, mga kapaglaom ug mga kahigalaan. Taliwala niini nga kakulian ang atong Ginoo si Hesus nagkanayon, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Usa ka kahimtang nga nagahatod ngadto sa pagpakigbisog, mulahotay, pakigbisog nga puno sa kahago, kalisdanan, pagantos, kalisang, kabalaka, kinitanan nga mga kahimtang ibabaw ninyo taa nga sa gubangonon, gisaaran, diha sumpay sa kaluwasan, nga gitanyag stong Ginoo ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Kung mangutana kita ni Google, atong konsultahon si Google, sa definition sa paglahotay, endure sa English, to continue in the same state, to remain firm under suffering or misfortune without yielding, though it is difficult, we must endure. Sunod nga bahin, to undergo specially without giving in. Suffer, endure hardship, endured great pain, and to regard with acceptance and tolerance. Ang kahimtang sa paglahotay, nagahulagway makaigsunan nga magapadayon sa susama nga kahimtang, magapabilin nga malig-on ilalom sa pagantos o kalisdanan, nga walay pagdumili, bisan malisod, mupadayon nga malahotayon. Mao kanay hulagway sa pulong malahotayon. Mupadayon nga walay pagsibog, antuson ang kalisdanan, sa gubangon ang dakong kasakitan, tagdon ang kahimtang, uban ang pagdawat nga adunay kinaiyas pagpailob. Pagdawat nga mapailobon. Balik kita sa pulong, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ang gisulti ni Ginoong Hesus nga lahotay, gikadugtong ngadto sa kaluwasan, dunay paglahotay sa atong mapapaningkamot, sa pagkabot sa atong kaugalingong tawhanong handom,
paglahotay sa pagkabot sa atong mga damgos kinabuhi, kadaugan sa pag-angkon og titulo, sumpay sa atong mga ngalan, apan ang lahotay makaigsunan nga ginapadayag sa tong Ginoo, iyang gipahaluna diha sa mga pagtuo. Kanang kalampusan diha sa pagpatigayon, lahutay tas pagkabot sa kadaugan, malahutayon nga mga mamumuo, mga trabahante, tungod sa ilang katuyuan sa pagkinabuhi. Apan kana nga pulong lahutay nga gibilin sa tong Ginoo, nagahulagway sa atong mga pagbuhat nga hatag og bulawanon nga mga mithi sa pagkinabuhi, nagabilin kanato og panglantaw nga adunay maayong bahin ni anang kinaiyas pagkamalahutayon. Luyo ni ini gisumpay sa tong Ginoo diha sa basahon sa libro ni Mateo, nagabilin kanato sa saad sa paglahutay atubangan sa dagko mga hagit sa pagsunod sa kinaiya susama sa iyang gisaad ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan ang mulahotay hangtod sa katapusan maluwas. Pagsunod sa tong Ginoo, pagsunod nato kaniya, iyang gihulagway kini atubangan sa iyang mga tinun-an, ang mulahotay hangtod sa katapusan atubangan niining nagkadaiyang katalagman o kalisdanan, kasamok sa kalibutan, kahasol, kagutmanan, balatian, tingali sa atong kapanahonan, kining naghasol kanato nga pandemya, mga kamatay, kagubot sa mga nasod, mga panghitabo nga nagadala og kalisang sa tawhanong kinabuhi, kakugmat og kalibog sa pangisip ngadto sa pagkatibulaag, gihatagan sa Dios og doon diha sa kahimtang ug mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Mga sagubangonon mahimong sa panlawas, mahimong sa utoknon nga bahin, mahimong sa atong mga emosyon og sa gubangonon sa espirituhanong pagtuo. Sanglit ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas, nagapunting kini diha sa pagpakigbisog sa mga sumulunod sa atong Ginoo. Ang Mateo 24:13, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas, aduna kini cross-reference, aduna kini lain nga panglantaw usab sa susama gyapon nga katuyuan sa Mateo 10 mga kaigsuonan, nagkanayon dinhi sa 10:22, og pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Diha ginapadayag sa tong Ginoo nga masuko ang mga tao tungod sa ngalan sa Ginoo, sa dihang iyang gipaadto ang mga tinun-an ngadto sa pagpangwali sa pagbisita o pagministeryo sa ubang mga dapit. Ningon siya sugod sa Mateo 10 mga bersikulo 16 ngadto sa sunod nga mga bersikulo, tan-awa paadtoon ko kamo nga daw mga karnero taliwala sa mga lobo, busa magmasinabuton kamo ingon sa mga bitin, ug magmalumo kamo ingon sa mga salampati. Kanang moangkon kita sa salabutan nga makamao kita sa paghimos mga butang maalamon, uban ang kalumo niini sama sa salampati. Nagpadayon siya sa pagkanon, kinahanglan magbantay kamo sa mga tao, kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan, o kamo ilang pagahampakon sa sulod sa ilang mga sinagoga. Og tungod kanako, kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga punuan o sa mga hari, aron makapanghimatuod kamo ngadto kanila sa mga hintil. Ang bersikulo 22, 21 nagkanayon, ang igsoon magatugyan sa iyang igsoon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magatugyan sa iyang anak, ug ang mga anak musupil batok sa mga ginikanan, ug magapapatay kanila. Ang bersikulo 22 nagkanayon, ug pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. Buot na kong sublion kini nga mga pulong sa paglitok, og pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Sa usa ka bahin nagapasantop usab kini sa kahimtang sa pagpangalagad o panaksi may tungod sa atong manobos. Tingali sa buhat sa pagpangalagad,
buhat sa pag-ibanghilyo, mahimong magasagubang kita sa dili nindot nga kahimtang apan gibilinan kita sa saad ngadto sa malahotayon ang kaluwasan nga ginahatag sa Ginoo. Mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Pagpadayag sa ngalan sa Ginoo dumtan sa mga tao. Nganong susama manini ang kahimtang mga kaigsunan. Pagpadayag sa pulong sa Dios dumtan sa mga tao. Usa ka eskwelanon sa modernong kapanahonan, mga kasinatian sa Kristohanong pangalagad. Dunay usa ka estudyante nagdumili pagtungha sa panahon sa adlawng Sabado nga gikinahanglan sa tulunghaan sa ilang komandant. Ang estudyante nga ni absent tungod kay adlawng Sabado kay didto siya sa simbahan. Gisilutan sa ilang komandant, gipahabwa ang sulod sa septic tank. Ang batan-on mituman nga mapailobon sa gisilot kaniya. Gihabwa ang sulod sa septic tank, sulod sa 5 ka adlaw, isip bayad, hulip sa iyang dili pagtungha sa tulunghaan sa adlawng Sabado. Aduna usab usa ka batan-ong dalaga. Human nakadungog sa kamatuoran sa Biblia pinaagi sa amazing facts ni Pastor Doug Batchelor. Mahitungod sa adlaw ipapahulay, nakonbinsi siya, misimba siya sa simbahan sa Adventista, apan kini wala makapalipay sa iyang ginikanan. Sa pagpauli, gikastigo sa iyang amahan, napuno og mga lagom ang naong, black eyes ang nadawat, apan ang batan-on, mipadayon sa iyang pagsimba matag Sabado. Hangtod karong panahon na, doon na pa'y mga tao nga mapungot kung ang ilang membros panimalay mo ngadtos pagpangalagad, katumanan sa gisultis bilang kasulatan, o pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahotay hangtod sa katapusan mamaluwas. O pagadumtan kamo tungod sa akong ngalan, sa akong ngalan. Ato ba kining nasabdan sa akong ngalan? Di ba ang Kristohanong kalibutan nagailaman sa ngalan ni Ginoong Kristo? Ngalan ni Kristo nga maong gihinganlan sa Kristohanong lungsod, sa Kristohanong katilingban. Ginganlan nga Kristohanon tungod sa ngalan ni Kristo. Unsa man kini? Tungod sa akong ngalan. Ug nganong doon naman, ug daghan man ang nagdumili sa ikapitong adlaw nga ipapahulay. Unsa may kalabtanan niini sa ngalan sa Ginoo. Tungod kay ang ipapahulay sa Biblia nga maong ikapitong adlaw sa semana, nagadala sa ngalan sa Dios. Dios nga magbubuhat, Dios nga tag-iyas tibok universo, Dios nga naghimo kanato. Kini nga ngalan titulo sa pagkatag-iya, kapangakuhan sa tibok universo, ginadumtan sa kaaway, buot niya nga ilogon kining maong ngalan, o gigamit niya ang tawhanong huna-huna, tawhanong ahensya o kahimuan aron panamas-tamasan kini nga ngalan. Apan salamat nga adunay mga tawo nga misanong, mituo og andam nga mosunod sa Dios. Sa ilang mga tulumanon og kabubuton, ang ilang gisubay mao ang kabubuton sa Dios. Ang mga tulumanon nga gihulagway, gilatag sa balaang kasulatan, mga tao nga mutahan sa ilang kaugalingon, ngadtos pagkamatinumanon, pagkamaunongon, pagkamatinud-anon sa ilang pagpangalagad, pagkamainantoson sa mga pagsulay, malahutayon, bisan pa sa hulga sa kamatayon, tungod kay ang ngalan alang kanila, ang ngalan sa ilang Ginoong Jesucristo, mao'y ilang ginaampingan. O kana nga pagpadayag, makita diha sa ilang malahotayon nga pagpangalagad, pagsunod sa kabuton sa Dios, sa pagtuman sa iyang mga gikabilin nga kabalauran, nga nagapadayag sa pagpaila sa tinuod nga Dios, nga ilang ginaalagad, pinaagis pagtuman o hatag og pasidungog, paghatag og kabalaan, pag-amping sa adlawng ipapahulay nga ginabilin sa ilang Ginoo, nga maoy nagatug-an sa ngalan sa Dios nga magbubuhat. Usa ka sugilanon mga kaigsunan,
ako usay magunahuna nga sa atong moderno nga kapanahonan didto naunta kinis nakalabay nagapanghitabo. Apan sa ato mismong kapanahonan do na pagyoy mga kasinatian nga anaa atong masubay gikatug-an ngadto sa mga katawhan ang mga panghitabo sa moderno nga kapanahonan mudangat diha sa kinabuhi sa mga tumutuo nga nagapabilin ug nagahandom sa pagkamatinumanon sa ilang Dios. Usa ka panimalay, ang inahan ug ang mga kabataan desider sa pagdawat kang Hesus nga ilang manluluwas pinaagis pagpadayag diha sa balaang bautismo human nila natun-an ang balaang kasulatan. Human sa ilang Bible study, nakita nila ang kamatuoran nga buot sa Dios ipasubay kanila, ni desider sila sa pag-angkon niini ug pamatud-an kini sa palibot nga sila ni angkon sa kamatuoran pinaagis pagdawat sa balaang bautismo. Apan ang amahan sa puloy-an nagdumili sa hilabihan gayod. Tungod kay mipadayon man ang inahan ug ang mga anak sa pagpabautismo, napungot pag-ayo ang amahan. Gigapos ang asawa, gibuhusan og gasolina aron daoban sa tabang sa usas mga anak nga babaye, nakaikyas ang inahan gikan sa katuyuan sa pagdaob ug milayas sila palayo sa amahan sa ilang puloy-an. Kuyob sa mga bata, mibiya sila nga walay mga bisti, misakay sa bus, mipadulong ngadto sa laing probinsya aron makalikay sa pagluto sa amahan. Kining tanan nahitabo tungod sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Ilang gisagubang ang kalisdanan, nagpadayon nga malhotayon sa ilang pagtuo, nakigbisog sa kapitos kinabuhi, gilatas ang mga agianan sa kakabos o nga ang Dios wala magpasibaya, naghatag kanila sa sustento sa ilang panginahanglan. Ilang gikapadayag ang ilang malahotayon nga pagtuo tungod og alang sa ilang Ginoo. Usa ka makapahinuklog nga sugilanon sa kinabuhi. Apan kini nagapadayag nga bisan ato sa ato mismong kapanahonan, anaa pa mga tao nga malahotayon sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo, taliwala sa hulga, bisan pa hulga sa kamatayon, sila nagapabilin nga matinud-anon og hugot nga nagasalig ngadto sa ilang Dios. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Adunay usa pa kasugilanon mga kaigsunan, mga kapaglaom. Sa usa ka dapit halayo sa lungsod, dunay miduol nga usa ka batanong babayi naghangyo nga bautismohan siya. Usa ka dalaga. Apan gibaharan siya sa iyang amahan nga kung mapadayon siya sa pagpabautismo, tigbason siya. So ako siyang gipangutana unsa man day, desidido ka? Siya desidido ko, pastor. O bautismohan ta ka. Unya ningadto kami sa tubig, siya lang usa mga kaigsunan. Duha rami nga nilugsong sa tubig. Unya kuyog sa pipila lang ka mga kaigsunan nga akong gihangyo nga kuyog mo kay kamoy mo awit didto. Ang batanon desidido nga mo pabautismo. Tungod kay buot siya nga mahimong miyembro sa Iglesia Adventista nga nagatuman sa kabuton sa Dios. So akong bautismohan sa paglugsong namo sa tubig, sa pagsugod, sa pagkanta sa mga kaigsunan, sa daplin, niabot ang amahan. Nidool ang amahan dito, niapas siya dito, nagdala sa taas kayong sundang, og nipadool ngadto kanamo sa dihang nagampo ko mga kaigsunan sa hilom na ngayo kong tabang sa Ginoo luwas sami. Namugnaw akong tangkugo, nagpaabot ko nga hapson kami ni atong taas kayo nga sundang og nga kini tingali mao ni ang katapusan. Apan tungod kay desidido man ang maong batanon, ako siyang gikuyugan mga kaigsunan, Nipadayon kami sa among bautismo ug nga akong gituslo ang batanon ngadto sa tubig sumala sa atong naandan na batasan ug nga sa paggawas niya paghawas niya mga kaigsunan ang amahan nipadayon sa iyang lakaw pahilayo. Nahuman ang among bautismo nga nalikay kami sa kadaot, ang krimen
wa mahitabo og nga among gidayeg ang Ginoo tungod sa desisyon sa usa ka batan-on iyang gipakita apan luyo ni ana makaigsunan aduna pagyoy tawag ang Dios nga mulahutay pagyud kita sa daghan pang mga pagsulay ibabaw ninyo ta. Ang gikahulagway nga mga lantoson sa panaw sa pagsunod sa Ginoo gihatagan sa saad di sa kaluwasan. Hangtod karong panahon na kini nga mga pulong nagapabilin nga saad sa Hebrehanon 11 kapitulo 13 diha sa pagtuo kini silang tanan nangamatay nga wala makadawat sa gisaad kanila. Nagkanayon si San Pablo sa pag-enumerate sa pagsaysay ni San Pablo sa mga bayani sa pagtuo diha sa sinulatan sa Hebrehanon. Iyang gipadayag nga kini sila tanan nangamatay nga wala pa makadawat sa mga gisaad kanila, nangamatay diha silang pagtuo. Hinunoa na naglantaw lamang sila niini o naghangop niini gikan sa halayo nga nagila nga sila mga dumulong og mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Ang ilang pagtuo gikapamatud-an nga malahutayon. Ilang gidaog ang dagkong mga pagsulay, nakita ang ilhanan og nailhan, nakita ang ilhanan sa ilang malig-on nga pagtuo, nailhan ang ilang pakigbisog sa tanang higayon og nga kini sila nga naguna kanato nagtuo usab sa saad ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Apan si San Pablo nagapadayon sa bersikulo 39 sa maog gihapon nga kapitulo sa Hebrehanon, og kini silang tanan bisan gipanghimutod-an ang ilang pagtuo wala man nagpakadawat sa gisaad kanila. Sanglit bersikulo 40, sanglit gikahatagan man sa Dios og labi pa ka maayong butang alang kanato nga sa dili niya pagahingpiton ang ilang mga kahimtang dili makadawat sa kahingpitan gawas kon mahiuban kita. Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas nagpabilin nga saad sa tong Ginoo ngadto sa malahutayon nga mga tumutuo og nga gihatagan kita sa pahinumdom nga sila dili pagahingpiton gawas kong mahiuban kita. Ang kinatibuk-an sa saad sa Dios madawat sa tanang mga tumutuo nga nakigbisog sa kalistanan nagalahutay di silang pagtuo sa panahon nga papadayag atong Dios. Magig-uban kita sa mga nagauna kanato sa kamatayon, makig-uban kita sa pag-agda tubag sa pag-agda sa tong Ginoo diha sa iyang gingharian. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Gipamatud-an o gibilinan kita sa atong manunubos og sulundan nga atong kapanaminan. Ang Pilipos 2 versikulo 8, He humbled Himself, becoming obedient even unto death. To the death of the cross. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon o bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Lahutay sa pagtuo nga atong nabatnan makaigsunan ngadto sa atong Dios kana nga pagtuo gisilyuhan sa dugo sa mga martir. Ang kasaysayan nagatug-an og ang pagpamatuod sa kalig-on sa pagtuo sa bayanihon nga pagpangalagad sa mga tao sama sa mga apostoles gikapadayag diha sa sulatan sa Acts of the Apostles 598 nagatug-an kanato unsa ang ilang pagpamatuod sa ilang pagtuo nagmalahutayon sila hangtod sa katapusang gutlo sa kinabuhi. Kinsa pa man nga mga tao nga naguna kanato makaigsunan sa pag-angkon nini nga pagtuo ngadto sa manubos ug atong basahon padayon ang mga sinulatan sa Espiritu Stagna, the Waldenses, John Wycliffe, Hus, Jerome, Martin Luther, Zwingli, Cranmer, Latimer, Knox, the Huguenots of France, John and Charles Wesley, ug uban pa nga bagang panon makaigsunan nga nakigbisog diha sa ilang pag-ila sa ilang manluwas
nagantos niini, nagmalahotayon, padulong ngadto sa eternidad. Apan ang mulahotay hangtod sa katapusan, mamaluwas. Ang malahotayon nga pagtuo, dili mahimong kawang, gihatagan kini sa atong Ginoo sa pagtagad, o nga gikabilin kini nga saad nga angayang kabuton diha sa Kristohanong kinabuhi, pagkamalahotayon sa pagtuos o Ginoo taliwala sa dagkong mga hagit o pagsulay. Ang Hebrehanon 12 kapitulo 1 nagkanayon, busa sanglit ginalibutan man kita sa ingon kamabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato, ug dalaganon ta nga malahotayon ang lumba nga atong giapilan. Nga nagatutok, magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad o magahingpit sa atong pagtuo. Dalaganon nato ang lumba diha nga malahotayon mga kaigsunan, tungod kay ang saad sa Dios ang mulahotay hangtod sa katapusan, mamaluwas. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, magaampo kita. Langit nun nga Amahan, sa bililhon nimo mga pulong kami nagamasaligon, sa imong katuyuan kami nagasalig, o nga ang imong hatag kanamo nga saad, among himuon nga gabayan sa among pagpadayon, paglahutay, pagsunod kanimo. Hatagi lamang kami sa pagkaligon, sa kaligon sa pagtuo, hatagi lamang kami sa kinaiya nga masaligon, matinugyanon diha kanimo, o nga kining imong mga saad, among madangat labaw sa tanan, diha sa kaluwasan nga imong gisaad, among ginapangayo sa ngalan sa gahom sa among manunubos nga si Kristo Jesus. Amen.